Kapin 1.5 million pesos nga kantidad sa ilegal nga droga ang nasakmit sa kapulisan gikan sa tulo ka managlahing operasyon sa Cagayan de Oro City ug Misamis Oriental. Tulo ka mga tigpayuhot og droga arestado. Ani ang report ni Cyril Chavez. Dakpan ang 48 anyos nga lalaking taxi driver nga residente sa Barangay Kamamanaan, Cagayan de Oro City aton sa search warrant operation sa Kugon Police Station sa nasangpit nga lugar pasado alas 6 sa buntag adlong Sabado. Nakuha gikan sa posisyon sa sospek ang upat ka mga pakete sa gituwang shabu, mga parapernalya ug uban pa. Ang droga ug kantidad ngadto sa kapin 102,000 pesos. Sa susamang adlaw sab, pasado alas 8 sa buntag, dakpan sa El Salvador City Police Station aton sa search warrant operation ang 52 anyos nga babae o sa ka high value individual sa illegal drug trade o residente sa Barangay Mulugan, El Salvador City, Misamis Oriental. Nakuha gikan sa posisyon ni Ine ang ana sa tulo ka dagkong pakete sa gituwang shabu nga motimbang og kapin 60 grams nga adunay kantidad nga 408,000 pesos lagi mga drug paraphernalia. Ang suspect giilang supplier sa droga sa ilang barangay ug ang ga-supply sab kuno kaniya ang iyang live-in partner nga bag-o lang nakagawa sa prisuhan. Samtang pasado alas 11 sa buntag sa susamang adlaw gyapon, arestado sa bypass operation sa mga personahe sa Taguluan Police sa Misamis Oriental ang 32 anyos nga lalaki, 15 residente sa Barangay Sugbong Kugon sa nasangpit nga lungsod. Diyang girikisa nakuha gikan kaniya ang 8 kagagmayng pakete ug 2 kadagkong pakete sa giingong shabu nga dunay timbang nga 150 grams nga mobalor ngadto sa 1,020,000 pesos. Wala na pahayag ang mga sospek samtang ana sila sa kustodiya sa nagkadayang police units nga midakop kanila. Mag-atubang sab sila og kasong paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Cyril Chavez, 1 Mindanao.